Tanawa, okay. Okay. Thursday, tanawa din, tanawa. Tuesday. Horizon Hotel di ay. Horizon. Horizon. Tanawa. Horizon. What to be dito? Kami diri sa Horizon Hotel. Kaning taas diri kayo kana taas, oh. This is our Bye na kay maalobat na kami. So, what to me sa QBL? Ay salamat na accepted. Oo, hulat na lang Nya. kami sa ano. Kita mo anang dagan kayong building, ang nice kayong building niya. Natawa ko sa itsura ni Goy kay giliti ako siya. Daw ano siya daw. Murag Daw kids. bata siya nga wala mama. Daw bata nga wala mama kay di pangitaan siya ano. QID. Kanya wala pa may Qatar ID no, visa lang man di ba? Hala na kami siya. Ma'am, can I call my wife? Alo. Can I let my wife to get in? Look, ala daw matutoy siya. Ala, nice diri, oh. Hindi pwede, baka sunod pero buutan man sila. Gipasod man gani kang anong pasod man ka dito? Gani ya. Alang buutan man to katong black. Tanawa ang ilang Qatar National Bank bakit pa yun? Ganahan ka nga re? Tour ta diri. Oo, alam man. Yes. Diri karon sa Cornet side. So mo na ilang gikuan karon nagimos lag elevator kana elevator nila para sa ilang tunnel. So nani tunnel dire. Woo! Kani dire mo na ilang tunnel. So kung gusto kang mula bang dito speakers dito, we can use this one. Pohon kung mahuman. Tata, ilang fountain dire, oh. Ma-picture sa ta. Mo ilang fountain perting tinawa sila ang tubig, oh. What? Naslay scooter nga parintahan. Ana i-bike ba? May e-bike. How much rent? This one for 7 real, you can pay the online for application. 49. We can use anywhere? Stand here too, you can go last Qatar, near the Qatar metro station. There only. Yeah. 150. 1 hour, Ay, how much? 150 kam? 100. 100 real. 100 real. Round. No, one round, 1 hour going, all corners only. All coordinates. 1 person 100? 2 person 100? Yeah. 2 person 100 din. Pero let's enjoy the ride. Yabot na sila dire, oh. Mo na ilang una, mo na itong pambot dire. So motor ta, motuyog ta dito sa mo na dang syudad. We can go up. Yes, we need to go up. Hello, sir. You see? No problem. Daligang. Gunit ka. Oh my god, it's only Broadway? Here, oh my god. Dito, lingkod ka dagang. So, mauni siya nata sa rooftop sa Pambot. Nice kayo. Diri di ay ta. Kani, Kuan di ay ni. lindot kayo na nga building. Kung nisiga ninyo sa nindot na
Hayag kayo. Dili wala ko picture kay. Natog na magaling mo sa. So padung na ta round. Solid ang 50 no. Good decision. Again, good decision. Oy, oy, oy. Pero niya kuwaga. Ano? Mga patakilid. Like, hindi yung color ano. Para Good na sa color ako. Good. Sabi ng cook ako. ha? O doon na tamo. Bakit budunggo ta? Ha? Ang kailangan baseball lang eh. King. Hindi sa ting building ano. Ang yang light naging nara mas gawas ging ubos. Mo nang kuan reflect lang iya. So let's go, muli na ta. Sabot kami. Di pa ko ganahan mo laog gang. Di pa ko ganahan mo laog. Yalla. Yalla yalla. Okay. Ha? Ano na isuga ba? Hindi man gud ay. So, Uy, ato ang camera. nada. Dara. Wala na sila. Wait, paman, wala pa man. Slide niya siya. Apil on day ganun ko na. It's okay. Okay? Okay? Thank you, brother. Okay. So, thank you, thank you. Oh. How much? So, diha mi kana ato mi dito tuyok dito sa pinakamalayong dapit. So, nanata dire muna magngit-ngit na dire. Mo nang syudad diha.